Sayang kay miracle fruit ba no? Nara Prince Dan. Huwag gini kaon. Huwag na lang. No? Butong. Kita kamot ko. Gapa dai? Lah. Stalker kay. Stalker. Hi, stalker. Yo, what's up, may adlaw yung tanan ni mga. Another day, another life, another blessing. Nasad no? Another pagingon may adlaw nan, aligo. Hangad kita adlaw. Karon mga kay. Kuha ta adlawng ito na ba? Miyerkules ito. Adlaw Miyerkules ito mga. January 20. Ito ko kay Boss Pizza. Ano ko tanong kalendaryo ri. Ikaw January 26 mga gano, wala gimi update sa ang pizza dire. Amo dire nga mumata, magluto, mukaon, mutog. Mao lang dire. Karon mga kay ato mig bugo mapatahay may sapatos dumikmik. Nya mag palit ko og kuan. Hamok balik kay akong hamok giulian iting daril. Karon wala naman ko hamok. Ako magpalit og hamok bago. Pwede ra guro. Ha? Di pwede de. Atong kuan ba? Kuya og lakaw punong bugo. Sa una ba to mga tao og lakaw ra man. Unam to. Ito no? Hindi maayo po de. Taon na po, hindi na taon na. Karon? Pwede na namin tricycle no? Kaya wala pa tricycle karon, pwede na naman maglakaw. Lakaw tayo. Karon nga wala na tricycle. Hindi tayo masaktinan. Hindi na pwede. Hindi pwede. Kapuya maglakaw ito no? Pero wata kiba atong suyan yun, madarag ro eh. Naman? Man, kahit mayo mga ga. Maglakaw may o sakay. Minaw ko mas maiging sakay. Ito po rin. Sakitom na. Ano sila na magpatos? Na, Ano man? sila. Pila. Kaya ba siya kagpila dito? Why? Baka wapo ng patot. Ano? Kato mga kuan. Mga taga-sugbok mo ito tagiya. Muna tagiya. Mga long hair, no? Mo tayo lanan. Mo sila. Patot. Basta maigaw mo yan. Lumar mo. Wala. Ay, bossing, salamat. Nakapalit kami. Hamok mga ga. Ano tayo lanan dire? Naglanan dire kay katong tako nga. Nilas. O, nanay. Tako nga tiki, no? Nadire. Toko. Dako naman nga tiki. Toko na na. Sige na pwede. Asam ta sunod? Babugno ta? Babugno tayo. Init kayo? Kaniha mga ga, naglibog mi sa kulol. Korol no? Korol. Pero okay ra na korol ay. Dali mabuling. Ikay tigasa mo, ikay tigdaron kay. Libre mo sa ulit. Hindi mo ko kinakuyog, hindi mo kuyog. Mate, libre mano. O social distancing. Muna pabugnaw nga ga. Muna literal nga pabugnaw ni Sodra hindi rin. Pabugnaw. Hindi mo mamalit. Tuyog ba? Pabugnaw ba? Ato dito, lapit sa aircon. Ay, namin surf. Surf. Ice cream. Wah, out of stock. Ano man? Tuh. Wala sila karang kuhan rin. Duri rin na. Katulah rin na daw. Wala na. Wah. Hot na rin. Wala man sila ice cream mga katong kuhan mga ga. Katong sa tolo. Itong sirit. Sirit. Itong panday nila ba? Wala man ito. Wala man ipalit kay kuhan man. Mahal ra kayong kornito. Ya. Among budget kay di man pang kornito. Ayo dire. Balhin na may pabugno na pud mi. Balhin mi dire kaya atbang ari pabugno na pud. Dai solte no. Dai ka solte no. Sakit ko. Lata naman. Ay. Magbuwag lang ta kay wam na magduwa ka rin. Buwag ngani mi, magbuwag man ngani mi, wam na sa area bay. Indot ay. Balik ako no.
Powerpuff Girls ba? Kaniyo. Ano ba? Ano? Nipis kini? Ha? Bingo ulit. Tuway ko no? Sige, kuno jo. Kung ano yun, kanay inaniyo, kaya may ito niya, di ba? Oh, kana do, hinot na do. Oo. Hindi ko ano. Kasi yan eh. Daraw, ano dagko? Mo nilanan sa mga walay budget mga ga. Sige tanaw, pili-pili, di to mamalit. Tara lang. Tanaw, pili-pili. Window shopping man eh. Muna kita window shopping, no? Pili-pili lang ko, bahala ko para tama. Muna window shopping. Ilanan sa mga wala pay budget ba. wala pay kapalit. At least na kay kon. Di mo mating. Kanang prospect nga paliton. Uy. Pangyayari ba? Turban dili kwinta sa. Kaya man napili. Oh, kana. Kana nindot na. Kanini, yung nani ba no? Hidot mo di og. Dugtag ba, dugtag. Muwa na ha. Teo, nama Teo. Nama Teo, gisod ka mo Teo. Pura na. Pud ba? Nama Teo, gisod ka mo Te. Bars mo ha. Isa kuha no? Saan? Lah. Teo, la. Oy, malimta na, di na uli ha. Ayok, naitago. Agar takutom pa ka na ba? Guard. Guard. Sinulog na. Taon. Dahil tuloy-tuloy, lapos pa biga. Bahala ka yan. Ada artista deh. Artista. Uy, ayan. Mo, jangan diri ba? Ayo. Artista. Picture ka daw? Picture gigi. Gigi. Picture na. Picture. Tara dai. Tara di ko iya ko. Tanah. Pakuha taga diri. Hari ni diri tulong ang buktit, taga sagbok. Mana Brent? Kam kawayan ba? No? Ilan na niyo para mahimo kang kuan? Membro ni Camp Bam? Indot ba? Bambo ba? Welcome to Camp Kawayan. Ay, marag kawayan, daot kayo. Tanay? Tanay doy? Nila sila na doy? Ay, mga low budget nga sinila ba? Okay, nindot mga tila doy. Ban? Kada daw kana ilani ba pang basket ba? Low doy. Ba. Kuragi ba? Meron? Kuam niyo? Si Vince Carter ni? Ah, kibindurot eh. Kibindurot. Tayo. Puyag paabot eh. Puyag paabot eh. Yeah. Sabihin na ni mo na. Ilhan na mo nga ganahan kay basket ang pangitaon sa nila basket ha. Pangitaon kay basket kan eh. Sabihin ilhan na Sige na. Parat ka di. Kaya ka tingog. May ilhanan nga duha-duha. Di mo tingog, mutan lang. Nabunalan na di kanito. Bunalan ko na ni. Na balik gyud ba ko. Ilhanan sa Batang Badlongon. Batang Badlongon. Mo na ibunan. Dugay mo le. Kani bagi itotomo yo. Kasi ilhanan mo sa bakos nga ligon. Nane. Di ay. Dugay mo ba? Kana igbunal di putol. Dugay ko ba? Tanay. Tanado. Hindi palit nimo. Turban lagi pa jaga turban. Nana. Picture sunod ba? Saan naman? Bila mo no akong kabag sige sa. Puno nga nagkanta. Simlaki mo. Kan, kau? Nado? Ang dancer mo. Kana niyo tinado? Okay kayo ba? Okay kayo. Okay kayo gina. Okay deh. Okay. Ano ba mong bit ba no? Kani? Dun tong atog dagat. Ato dai, kuhon.
Mga pabugnaw. Ara buta painit ta buta. Ay bate man kayo nga puro sa pabugnaw, di mabalance no. Yan. Ara sa dire. Indot niya ba? Kyrie ba Kyrie? Indot no? Kanido? Kuha ko na do. Sakod ba sakod? Kana presyo? 980. Libong sa dapit. Tugi kayo men. Pakat pa kayo no? Pakat pa kayo. Kyrie ba? Indot na. Pero tanawa presyo. Ano presyo? Agay. 2,000. 2,000 Gs eh. Kani. Kaila ra dito eh. Ha? Kaila ra dito to. Padong pa lang kaila. Dara mga taga sa buhok. Gapo. Ayos na yan. Ay, Plato pero, to. dua to ni basket. Dah. Oh, nang gawas pa dito sa katong sapatusan mga gano kay. Init ka dito eh. Panington tas presyo. Mahal kayo. So, padong na mi uli mga ga. Ato na mi mo. Guhom na mi kay murag pula na mi tuyok dire sudad eh. Asa sudad sa sentro sa Bugo. Ato na pud mi sa sudad ni Bugo no. Ato na pud mi sa amo ang kuan, bukid. So, makabot ba ayo eh? Makabot ba yan? Gusto log yun? Ngang! Kapten pagbahay no? Dugayan! Kung nga dugayan! Masa tayong ginalisan nga sa risiko, log nalak ba? Wala ka nagpadlak. Wala ka nagpadlak, kaya yawi. Ano nga bo? Aga. Ini din lak kami, asunsi na. Launa na daron. Pas mo tayo ron. Botoy! So, basta na sa timailan nga nung kay bawa may nga launa na kay pag ni Budjong na dito. Nga. Ikaduha kay laban-laban mo. Gutom man. Pas patag lakaw. Yaw-yawan magino. Yawan gumis po kay ilame. Ya gina ni agit. Bye-bye. Tara na. Isa kay motor. Mami kay ato niya. Nang sa tado. Hoy, sigla ka oy. Sige ko miglakaw. Mami kay la siya. Pag umayang paglabay sa motor ato siya. Hindi mo tumao. Lagi siya mulingig balik. Klaro. Happy to si mawagin. Gutom gi ko laban gid ko gid. Happy mo. O tilanan nga nung awo siya no. Kaya ikaw si Sirebe atay, batay mo ta. Parehag nga ka pabuhok ba. Mo tilanan nga awo siya no jam tanaw. Para siya tanang balik. Uwo to. Ingon siya atay, uwa ko na. Shout out sa imo nang kinsa mga. Alingaw mismo ha. Kailan ko to mama to biboy. Ilan ka to. Ilan? Oh, pwede ra niya eh. Ilan na ba sa mga maro magsabot dugay kay magdaog. Wala nga lang. Mga beepers ba? Mga beepers na diri mga ga. So ka ma? Sige kagatawa na. Ka. Saan po ni ko ana? Doyan mo na doyan. Nah, wala ilanan mga ga nga. Manggapon. Usa sa ilanan nga nung nga pinangga ta sa tong mama. Nga tigaan tag kwarta para litog doyan. Manggapon ni. Salamat kayo sa pagpuno, Madura. Salamat kayo sa pagpuno. Mamare po ni ay. Dili. Manggapon na katong padarin ron. Nagkaon ba? Ha? Uy. Nagkaon? May paka. Napay sud-sudan ba? Oy, kanana nato sa danay, kaya pa walang yapon kay sa tem gusto ko to kumba. Kanala na dong boy. Kay masukol niya itong mawan na ibo-ibo. Igirin mo yung palit. Salamat ya. Thank you kayo sa pagpalit og duyan. Nangkay ko sa mama mga ga. Madag. Kanayang panghatag sa mabawas na ni pohon og masiluan na ta sa YouTube. Mga ga. Ilhanan sa kanang ikaron mo sa anak. Sige panumbay kaon. Lahi ka din sila ba? Layon mo may kamera, press ko ako rin mo sa anak. Layon may nga kanang kuan. Magkaon may magnusara so. Numbay na po kaon. Papas mo toy? Sa kanya. Munggos. So, mga gano? Mula tatag munggos yung tanga itong baboy. Di? Karon ba? Ako natanahan niya, luto ha. Mag-charge ako mga gano niya. Ako na ito butindaan. Oh. Sige, niya. Ako sa ni-charge akong cellphone niya. Tigas nag-vlog niya. Salted peanut. Ma, nakaw sa gadget ma? Dahil kami. Jogging. Tura ko ma, ba no? Ano mo sa? Manaligo? Do, naligo. Naligo mag dyan.
Jan. Pas-pas si gamay daw. Ingon ko way pagkapuhay. Nya. Wapo noon. Sapa? Ha? Stretching? Stretching. Ikaw deh. Stretching ta. Okay. Stretching jogging nga batanon mga ga para kuno Matiguang. healthy ba healthy. Kaya nakita mi sa katong kuan, nakita dai ko sa katong Tyron photography nga vlog no nga. Ato sila pantalan nga no, mixture sila kanang mga single nga babae, single laki. Eh, kailan mo ko na lang kawan. Kuani anak sa no. Amot basin mo na, bayintag. Oh, Tyron. Basin. Mo sakto mo to Tyron photography ba to basta Oo, mo lagi na signal. Tyron. kay man ako na basing maparisan sa dito. Sana man. Sana man jud oy. Sana man Kapoy. Maabot ang panahon matiguang to ba? Nya, jogging ka mo tayo ba? Saan to jogging? Lah. Dito na lang ay. Ala mo ka na tiguang oh. Wa mo tiguang ano, daga tiguang oh, ano? Batanon ba na? Batanon. Burak. Warni puro tagitlo ba? Relax ba kay? Hindi ko man mga join. Agresibo ba kayo ba? Oh, gapon patigaw ana, gapon patigaw. Di na muli ako lawas. Tiin na lang muli ako ba? Gapon. Saan. Lutaw ay. Hindi na kayo. Mura mageta kigikan? Mura geta kigikan. Sabi, kumao, di ka kumao to, sabi. Wala ka nang, punta ka ng kadina nga taya na kayo, punta ka city ba? Ito, oras to siya? Ina to plaza, ina to. Let's go. Pantalan dali aray. Mukha butog ko aray. Wala tayo kay, wala namin mga, Sabot ang wala mo tingin ko no. wala namin mga kay, Singko ron. wala may na mixture no? Wala na mitig no? Wa. Wala na mitig, ulit ah. My God. Ay, sencillo sir. Wala na mitig. Wagin na mitig among gyari mga ga, uli na lang eh. Shout out dito kang kanay. Konsehal Pio. Tang kuan na siya YouTube channel no. Mahilig ko pagkak ya, tawa niyo ang channel, i-visit yung channel ni kan Konsehal Pio ito lingit. Nakita ang kailar rin mga ga. Oy, saya so go sa badminton ka dia. Ha? Uy. Saya so go sa mo. Saya so go sa mo dia. Sari ka. Eh, na ganihar ka sa bugo, do kay bugo. Oh, Musta mo guys? Pasko. Ha? Pasko ba yun? Artihan na ni mo eh. Nalingaw. Sa ato ni. Dakit ni gikan ya. Ato ni dakit pa dong. Ay. Sige. Ya, Ayo. amping dah, ayo dah. Takuha na ni mo eh. Ah, dako kay ka. Dako, oh. Ayo. Sige. Kapoy ni bisyo ay. Lakaw ay Pero okay na kay pa-condition mo dolo. Di siya na eh. Sana kay gilipit sa lawas. Ganyan guys, ha. Okay ka na ba dong? Yara. Tama guys, pando la.
Sponsor by Rodel. Okay ra kayo. Okay ra kayo prato ni tanan. Ato ra kayo. Nani kay pandol. Basta libre. Walang magamit basta kay Mga kaon sa tanan. Okay ra mo nga kaon sa tanan. Matik. Thank you, may sponsor. Sponsor. May lipaw-paw. Rodel og ni Maning. Neng, lamat neng. paano ka ba? Balik ka ng bawi ba? Sa toy na pohon. Mao na po to yung libre. Kana. Ano ba? Nindot na. Wala na Pinoy, Dol. Wala na Pinoy, basta usa na lang, unay mo kuha. Unay mo kaon. Mga Pinoy gid. Tuton sa kaon ba? Basta para basta usa na lang. Basta lang. Kutunon, basta kutunon. Mga Pinoy mo? Pinoy. Kalot. Palot Pinoy. Ha. Lah. Drills ba basket. Pak. Ya, ikaw man. Counted. Kanong kibawam ka anong inanaon to? Nadre o, utok ba utok? Yaway. Lagot ang mga dyan. Lo. Alam, klaro, di ka maklaro. Lo. Mato sa tanang karong adlaw mga gano. Naiting ang mga boy to. Dahil mga klase sa wa ako pugong. Wala rin kong kamot. Dahil mga ano siya ilhanan nga alimtanon na ta. Bago pa hiutang. Wala mga gano daghang klase sa ilhan na no. O te mailhan para makibaw sa kabutang no. For example, business establishment. Sa business is hindi na kalito sa business establishment ang ilahan ka ng logo or ilahang mga sign no. Kibaw ta nga kana siya muna siya nga negosyo or sa ilahang products sama sa sandogo ng tiki no. Muna te mailhan niya. Kuha na siya sandogo product na siya no. So hoping nga maabot ang panahon no, nga kita mailhan ta sa mga tao no. Basta pagpabuhat kuan sticker kay para mailhan ta no. Pohon benta og mailhan ta ma-discover sa tong pag-vlog no. So mao gina usa sa pangandoy nga nung nag-vlog ta no. So mentag makuan mas scattered na tong pang scattered. Hoping lang dili ta maingon nga kuan, dili sa ingon nga nang mailhan ta nga basta mailhan ta. Puya sa di maingon Pero mag gutom na kayo. So may tag maabot ang panahon nga mailhan ta no. So nga nag-vlog ta. So mao siya tanang karong adlaw inot ko nga nalingaw no. Not ko magkita tagbalik sa kung sunod nga vlog. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. That's all for today. Ganay TV and out. Bye-bye.